Si Jesus og si Pedro. Juan Kapitulo 21 versikulo 15 hanggang 19. Pagkahuman nilag pamahaw, miingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon nga anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw pa niining imong mga kauban? Mitubag si Pedro, Oo, Ginoo, nahibalo ka nga gihigugma ko ikaw. Miingon si Jesus kanya, ati man na ang akong mga karniro. Miingon pag-usab si Jesus kanya, Simon nga anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Mitubag siya pag-usab, Oo, Ginoo, nahibalo ka nga gihigugma ko ikaw. Mingon si Jesus kanya, ati man na ang akong mga karniro. Sa ikatulong higayon mingon pag-usab si Jesus, Simon nga anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Nahiubos si Pedro tungod kay katulo na siya pangutana ni Jesus kon gihigugma ba niya siya. Busa miingon si Pedro kanya, Ginoo, nahibalo ka sa tanan, og nahibalo ka nga gihigugma ko ikaw. Miingon si Jesus kanya, ati man na ang akong mga karniro. Sa pagkatinuod, sa batan-on ka pa, ikaw mismo ang nagbakos sa imong kaugalingon ug nakaadto ka bisan asa nga imong gusto. Apan konti gulang ka na gani, padupahon ka lang og lainay musuot kanimo og bakus, ug dadon ka sa lugar nga dili mo gustong adtuan. Gisulti kini ni Jesus aron ipahibalo kanila kon ansang matanga sa kamatayon ang maagian ni Pedro, ug pinaagi ni adto nga kamatayon madayeg niya ang Dios. Ug miingon si Jesus kang Pedro, sunod ka nako.